Ginoo adun daig mga grasya nga adun na angkon pinaagi sa tumba marasigon umay gahu usan di ikaw halang sa katarong ikaw sunod uligun ang among pagtumanunubos o Ginoo ang Ginoo aton daigod mga grasya nga aton naangkon pinaagi sa atong daton marasigon umagahon. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo karon atong gihandom ang pangilin ni San Maximiliano Kolbe usa ka pari ug martir. Aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anong kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O makagagahom nga Dios gihimo mo nga makadaog ang imong martir nga si San Maximiliano batok sa mga kasakit nga iyang giantos. Tuguti kami nga nagsaulog sa adlaw sa iyang kadaugan nga tungod sa imong panalipod dili gayud kami mabuntog sa mga dautan nga naghulga kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug ari uban kanimo og sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Miingon na usab kanako ang Ginoo. Tao, ibutyag sa Jerusalem ang imong mga salawayong buhat. Ingna siya nga ang Ginoong Dios nagingon, gikan ka sa yuta sa Kanaan, ang imong amahan, Amorihanon, ug ang imong inahan, Hitihanon. Ug sa imong pagkahimugso, wala miputol sa imong pusod ni may midigo kanimo. Ni gihaplasan kag asin, ni giputos kag mga hapin. Wala agayoy naluoy kanimo. Walay mihimo sa usan niini nganha kanimo. Hinunoa, gilabay ka hinuon sa uma, kay gikasilagan ka man sukad sa adlaw sa imong pagkahimugso. Ug sa dihang miagi ako duol kanimo, nakita ako ikaw nga naglunang sa kaugalingon mong dugo, o giingnan ko ikaw nga mabuhi ka, ug mutubo sama sa usa ka tanom sa uma. Mitubo ug midako ka og nahimong dalaga. Maayong pagkapurma ang imong suso, mitag-as ang imong buhok, apan nagpabilin kang hubo. Sa pag-agi ko pag-usab duol kanimo, nakita ko ikaw nga andam na sa kaminyoon. Busa, gibokhad ko ang akong kupo o gitabunan ko ang imong pagkahubo. Nanumpa ako kanimo og naghimong kasabutan uban kanimo og nahimo ikaw nga akoa, nag-ingon ang Ginoong Dios. Unya gidigo ko ikaw
ug gihinluan ang dugo nga diha sa imong lawas ug gidihugan kag lana. Unya gisuluban ko ikaw og bisti nga binurdahan ug gisapatusan kag panit nga humok ug gipurungan ko ang imong ulo og pinong lino ug gisuluban og sidang panapton ug gidayan-dayanan ko ikaw og mga alahas, gisuluban og pulsiras og gikwintasan. Unya gitauran kog singsing ang imong ilong o gibutangag ariyos ang imong dalunggan o gikoronahan kag matahom nga korona. Sa ingon ni ana gidayan-dayanan kag bulawan og plata ug ang imong bisting pinong lino, sida ug panapton nga binurdahan. Ang imong kalanon labing maayong harina, dugos ug lana. Nahimo kang matahom kaayo daw rayna. Ang imong katahom nga hingpit mikaylap sa kanasuran tungod kay gihatag ko man kanimo ang imong katahom, nag-ingon ang Ginoong Dios. Apan gihimo mong puhunan ang imong katahom ug nahimo kang dautan nga babae tungod niini ug gidanimo sa imong pagkabigaon ang mga lumalabay. Apan hinumduman ko ang akong kasabutan uban kanimo sa batan-on ka pa ug himuon ko uban kanimo ang usa ka kasabutan nga walay katapusan. Ug sa ingon mahinumdum ka ug maulaw ug dili ka nagayod mosulti pag-usab tungod sa imong kaulaw, inig pasaylo ko sa tanan mong nabuhat. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nahupay ang imong kasuko haron paglipay kanako. Nahupay ang imong kasuko, aron paglipay kanako. Sa tinuray ang Dios mao ang akong manluluwas. Masaligon ako ug wala ako'y kahadlok. Ang akong kusog ug ang akong kaisog mao ang Ginoo ug siya mao ang akong manluluwas. Magkaus ka mo nga malipayon gikan sa tubod sa kaluwasan. nahupay ang imong kasuko, Aron paglipay kanako. Pagpasalamat ka mo sa Ginoo. Isangyaw ang iyang ngalan. Taliwala sa kanasuran, ipahibalo ang iyang mga binuhatan. Isang yawon sa kahalangdon ang iyang ngalan. nahupay ang imong kasuko, aron paglipay kanako. Awitig pagdayig ang Ginoo tungod sa iyang mahimayaong mga buhat. Ipahibalo kining adto
sa tibok kalibutan. Singgit kamo nga malipayon, o syudad sa Siyon. Kay halang doon diya sa imong taliwala, ana ang santos sa Israel. Ang imong kasuko, aron paglipay kanako. Alleluia, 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 alleluia. Pagday ko ng Diyos, alleluia. Pagday ko ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasam ko ni, Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayan ikaw o Ginoo. Pipila ka pariseo miduol og misulay pagbiti kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa ni ining bahina sa kasulatan? Sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babae, og miingon tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan og inahan og mutipon sa iyang asawa, og silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kundili usa lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga Pariseo nangutana kaniya, kung mao kana, ngano nagtugot man si Moises nga ang bana mosulat sa iyang asawa og pahibalo sa pakigbulag og siya makabulag na kaniya? Si Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay kamo gahi mag-ulo. Apan dili gayud mao kini sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa ang mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, nakapanapaw kun siya magminyog lain. Ang inyo mga tinun-an miingon kaniya, kung mao kini ang mahitabo tali sa bana ug asawa, maayo pagdili na lang magminyo. Si Jesus mitubag, kining maong pagtulunan dili alang sa tanan, kundili alang lamang ni adtong gihatagan sa Dios niini. Kay may mga nagkalalaing mga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao, may dili gayud makaminyo kay natawo mga kapon ng daan. Ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao, ug ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawatan ni ining akong gitudlo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kinsay minyo dinhi isa ang kamot? Gamay raman ang minyo. Mga single ang kadaghanan. Aduna ko'y duha ka sentence, tubagan ninyo og sakto o sayop. Una, tinguha sa matag mag-asawa nga makabaton og anak. Sakto o sayop? Nganong aduna may abortion? Nihilom lagi mo. Ikaduhang pangutana, ang bata maoy hinungdan sa kahiusahan sa manag-asawa, sakto o sayop? Apan nganong aduna may panagbulag? Unsay tubag? Wa magkasinabot.
Mga kaigsunan ko ni Kristo, karon atong gihandom ang pangilin ni San Maximiliano Kolbe, usa ka pari ug martir, ug ang atong ebanghelyo naghisgot may tungod sa kaminyoon ug panagbulag base sa ebanghelyo ni San Mateo. Sa atong pamalandong, tan-aw nato ang bukasyon sa kaminyoon. Sa ebanghelyo atong nadungog, sa sinugdanan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babayi ug miingon, tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Ang maong pulong sagad atong madungog kung adunay ritual sa kasal. Sakto? Mga kaigsuunan, ang kaminyoon usa ka pakigsaad sa pagkahiusa. Ang kaminyoon dili lamang usa ka kontrata o kasabutan tali sa duwa ka tawo, apan ang kaminyoon bukasyon. Usa ka tawag sa Dios ngadto sa gugma, pagkamatinud-anon o paghatag sa kaugalingon. Ang manag-asawa, dili lamang mag-uban kung maayo ang kahintang. Dili lamang magkauban kung nagkasabot. Apan, base sa gipanumpaan sa mga nagminyo, magpabilin sa kalipay o kasakit, sa kahimsog o kalisdanan. Ang tinuod nga gugma, dili lamang pagbati. Kay kuyaw kung wala na'y feelings, mubulag na. Dili lang usa ka pagbati, ang gugma usa ka desisyon matag adlaw. Desisyon sa pagpili, sa pagpabilin, sa pagpasaylo, sa pagpaminaw, pagsakripisyo o pag-atiman. Mao kini ang kasing-kasing sa bukasyon sa kaminyoon. Si San Maximiliano Kolbe dili minyo, apan ang iyang kinabuhi nagpakita kanato unsa ang kahulugan sa gugma nga hingpit nga naghatag sa kaugalingon. Sa dihang gipangutana siya kung kinsa ang mupuli sa kamatayon sa iyang isig kabilanggo, mitubag siya pinaagi sa iyang buhat, ako ang mupuli. Mga kaigsuunan, mao kini ang espiritu nga kinahanglan nga naausab sa kaminyoon. Dili ang partner maghuna-una, una kung unsa ang madawat, apan kung unsa ang ikahatag. Mga kaigsuunan, ang mga pamilya karon giatubang sa daghang pagsulay. Kakulang sa panahon tungod sa trabaho. Ang ubang mga bana overseas. Ang ubang bana naa nga ang iyang asawa tuwa sa Amerika kay nurse man. Mao ang BSN bana sa nurse. Kakulang sa panahon tungod sa trabaho. Og laing mga paghagit sa pamilya, ang teknolohiya nga usahay makapahilayo bisan nagtapok ang pamilya. Tan-awara ang mga pamilya karon nanihapon together apan nag-text tuwa sa layo ang gitext, walay pa nagseltuhana, so i-dialogue din ha sa kananan. Usahay ang laing hagit ang problema sa finansyal. O usahay ang kultura nga nagaingon, kay kung dili na ako malipayon, mubiya na lang ako. Mangita na laglain nga makapalipay ka na ako. Pipila sa mga hagit sa pamilya karon mga kaigsuunan. Wala ko kahibalo kung unsay hagit sa matag usa ka pamilya ninyo karon. Apan sa inyong pag-anhi dinhi karon sa Basilika, dad-a ang inyong hagit sa pamilya.
ituaw ngadto sa Dios og unta masulbad mga kaigsuunan. Mga kaigsuunan, tinuod dagan ang hagit sa pamilya, apan ang Kristohanong kaminyoon naggaingon, atong sulbaron kung adunay problema, atong pasayloon kung nakasala, kung walay tingog, magtingog ta, atong sugdan pag-usab. Atong pangitaon ang Dios. Busa ngadto sa mga bana ug asawa nga niya karon, palawom sa inyong pag-ampo isip magtiayon. Dungagi pa ang imong pagluhod. Paminawa usab ang usag-usa. Pangayo og pasaylo. Ayaw tuguti nga ang garbo maoy mudaog sa inyong relasyon. Kay kung ang garbo maoy mudaog sa relasyon, maguba ang relasyon tali sa asawa ug bana, maguba ang relasyon tali sa mga ginikanan ug mga anak. Ug sa mga ginikanan, hinumdumi nga ang inyong panaghiusa, isip asawa ug bana, maoy usa ka labing dakong regalo nga inyong ikahatag sa inyong mga anak. Maumanggani kung adunay panaglalis, sulbaro nato. Dili kayong kundi nagkasabot, magbulag na lang, kaluoy sa mga anak. Broken families. Ang sakramento sa kaminyoon, sakramento sa kahiusahan. Mga kaigsuonan sa pagpadayon ning santos nga misa, atong pangayuon sa batubalani sa gugma, ang kahiusahan gayud sa matag asawa ug bana. Atong pangayuon sa batang Hesus, ang kahiusahan sa matag tagsa-tagsa nato kapamilya. Amen. Hinaot paunta. Amen. Ang mga bana ug ang asawa miambit sa Dios sa paglalang og bag-ong kinabuhi. Ang atong mga pangamuyo karon atong ipunting sa mga panginahanglan sa mga ginikanan ug mga anak. Magampo kita, Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga ang simbahan epektibong mutudlo sa iyang mga ginsakpan sa matuod nga dignidad sa kaminyoon. Sa ingon matabangan ang mga magtiayon nga magpabilin diha sa ilang balaanong tawag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga ang mga nangulo sa gobyerno o ang mga magbabalaod, muhimog mga balaod o mga palisiya nga magugmad sa mga pamilya, inay maglaglag niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga ang mga pamilya nga nabungkag tungod sa diborsyo o sa panagbulag, makakaplag og suporta o pagsabot gikan sa mga tao sa ilang mga katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Ngayon ta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, og sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, og magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelyoso pagkapari, ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga isipon unta sa Dios nga takos o mapuslanon alang kanato, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa mga kanungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay.
alang sa mga katiyuan sa atong Satupapa karong bulana, nga diha sa mga lungsod ug dakbayan, din dali makita ang pagkawala hiilhi ug ang kamingaw. Makakita kita og bag-ong mga paagi alang sa pagpahayag sa ebanghelyo, aron makabaton kita og mga mamugnaon nga paagi sa pagtukod sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga sila nga nakasinatig mga kalisdanan, diha sa ilang panagtiayon, makadawat sa grasya sa paglahutay sa ilang mga panaad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga ang mga nangamatay, nga mga kapariyentihan, o mga kahigalaan, makaangkon sa kalipay o kalinaw, dito sa tunahing puloy-anan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Dios sa gugma gibugna mo kami mga lalaki ug babayi aron ipadayon ang imong buhat sa paglalang. Ang among gugma alang sa usag-usa magsalamin unta sa imong walay puas nga presensya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton na ta sa ginawa sa kalabisyo gikan sa imong mga kamut, alang sa pagdahi bagimaya siyang galan, alang sa pagkakapuslanas, tibuok niyang santos niya sibahan. O Ginoo, santusa ang imong panalangin, kining gihalad nga mga gasa, tungod sa imong kamanggihatagon kini mga gasa, maghaling unta kanamo sa siga sa imong gugma, nga mipadaog kang San Maximiliano, batok sa tanang mga kasakit sa iyang lawas. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasam kanima. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matara. Santos nga mahan, Dios nga tunhay o makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kayang imo mga santos nga martir si San Maximiliano sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa imong tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ubo sa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay huno nga pag-awit. Santos, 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 nga Ginoo, puno ang langit o yuta, sa imong himaya, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan. Daygun ang nagaanagi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan. Santos irikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ri mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kininyo nga tanan og kan-a, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang pagitapos ang panihapon, may kuha sa kalis, may pasalamat kaniyong pag-usab, may hatag nining ato sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulaalang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka na mo. Pinaagi sa imong Diyos upang kabanahang luwas sa gabi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari, mga madre, ug sa tibuok katawhan nga nagkapundok karon. Hinumdumi sa bangamong maigsuon nga nangamatay nga malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, si San Maximiliano, San Agustin ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Giatagan na kanimo makagagawom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Gitudloan kita ni Jesus pagtawag sa aton langit ng Amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag-adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa dautan. Mangaya kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay man ang harian, ang gahog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatayi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap ko rin. Ipakita ta ang panag-inig suunay.
Kudaro sa is nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kudaro sa is nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, diliwangay mo kalawat kanimo, hawa ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Gidala ikaw, tinigi ka na mo. Ipaina ang batang pala. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kini misteryo nga among gikalawat maghatag unta kanamo ni adtong kalig-on sa kalag nga midasig kang San Maximiliano imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad og sa pagkamananaog diha sa kasakit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagroso. Dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami. Ug sudo nga kining mga kabos nga mga kalag. Nga dagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuuran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw, sa among hunahuna ngadto kanimo, diha lamang kanimo amo silang itumong, sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot, sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mao imong pagbuot, subay sa imong pagbuot,
kutob sa gidugayon sa imong pagbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga madasigon kami alang sa kayuhan sa among isig katawo, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa minantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspo, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinatmanon diha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon diha sa pagsulay, mapapsanon diha sa maayong kapalaran. Tuloy kami hinigugmang Santo Niño, sa kawalay bini sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, magalagad kanimo, dinhi sa yuta aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala nay pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapabsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog o mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay o mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa amo mga laraw o gigalauman. Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok o mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kunang tanan mubiya kanamo og ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit og ang among mga ulo og mga kamot dili na makabuhat og kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko og among cross makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisukkamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo o makadawat kamo, pangita o makakaplag kamo, pagtuktok o ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami magigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami mohunong sa pagdayeg kanimo. Himuaw Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man kayo mobiya sa pag-amuma kanila sa imong kalig-on, pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pagampo. O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo ang maluluyon, ang among masulubon nga kasing-kasing. Himuang ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumong nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug yatag kanamo kanang grasya nga among gipakaluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri kanamo ang tanang kagul-anan ug kakulang sa paglaom tungod sa santos mga pagkabata, pamati ang among mga pag-ampo, ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang aron kami magdaig kanimo, uban samahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kani. O manalangin kaniyo ang Dios nga makagagawom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa danang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!